Mga igsuon kong Subuanon, maayong adlaw sa tanan. Dako nga hagit ang giatubang sa atong probinsya human sa kusog nga linog. Daghang pamilya nga nanginahanglan og tabang apan daghan sad ang gusto mo tabang. Sa ngalan sa Province of Cebu, dako kayo akong pasalamat sa mga responders, individuals, donors, organizations, national agency, different provinces of the country nga ning tabang. Daghan sa salamat sa atong mga LGU officials, mayors, councilors, barangay captains and employees nga ning tabang gyud bisag kamo biktima sad. Apan aron organisado ang atong pagtabang, hangyo ko nga ato lang tang ipaagi sa Cebu Provincial Government ug sa atong mga LGU. Og dili man na mga dako nga pribado nga organisasyon nga willing mudawat o muhatag sa mga relief goods. Kini aron ang tanang tabang mahatag yun dito sa mga lugar nga maugyoy nang ginahanglan og tabang. Ug makalikay sadta sa grabing traffic. Sige pagyud og aftershock mao nga dili pagyud safe. Akong awhag pod nga kaning panahona dili gamiton og pangilad sa katawhan. Mga Subuanon, karon nato ipakita ang true meaning of bayanihan ug tinabangay. Sa panahon sa kalisod, kita maghiusa. Sa panahon sa kasakit, kita magtinabangay. Ako bilang inyong gobernador, nagpasalamat ug nag-awhag nga magpadayon ta sa pagtabang. Apan kita magtinabangay ug magkahiusa sa saktong pamaagi. Kung magkahiusa ang Sugbo, walay kalamidad nga makapildi kanato. Ako nag-awhag nga saligi mi ang inyong provincial government kay ang among tumong ang kaayuhan sa katawhan. Kumbati mga Subuanon, bangon Cebu.